Online petition migawa sa social media nga nanawagan sa pagpalagbot sa Danao City Superintendent tungod sa giingong dili makaturungano niyang pagduma apan gihimaka kini sa maong opisyal. Si Femari Dumabok sa report. Mga magtutudlobo sa Departamento sa Edukasyon sa Danao City sa ilang online petition na masangil kang DepEd Danao City Superintendent Lea Noveras nga dili makiangayon. Pipila niini ang gingong pugsanong pagparesign ni Noveras sa magtutudlo nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pagpadidak sa ilang sweldog ang pagdestino kanila sa laing tunghaan. Ang online petition gipadangat ngadto kang DepEd 7 Director Salustiano Jimenez, Secretary Leonor Briones, Civil Service Commission, Danao City Mayor ug sa mga legal practitioner. Sa pakiginawi sa GMR-TV Balitang Bisdak ang Noveras, ang tanang pasangil iyang gimakak. Nasayra na lang ni Noveras ang online petitions iyang mga kawani sa opisina kaganiyang buntag. Iyang gipasabot nga dili siya basta-basta makapataktak og kawani ug kun na may deduction sa ilang sweldo, magagad kini sa ilang biometrics o DTR nga gisubmit. Wa usay nagpositibo sa COVID-19 nga kawani sa DepEd sa Danao nga gipugos niya pagparesign. Kay matud pa wa siya gahom niini. Ang ugat ra gyud ani niya magpe is that we have returned the junior high school teachers to their plantilla. Kay ang upat pagod ka level magpe gikan sa kinder, elementary, junior high school ug senior high school. Katirag yung junior high school ma'am ang station specific ang ilang plantilla. Dugang ni Noveras nga daghang prinsipal nga mihangyo kaniya nga dugang nga magmatutudlo tungod kay nagkuwang. Subay usab sa evaluation adunay mga tunghaan nga gasugwak ang mga magtutudlo. Always yun akong hangyo nila ma'am no nga unta huna-hunaon na to nga atong gipanumpaan nga panerbisyo sa gobyerno nga public welfare first before our own. Anda matubangon ni Noveras ang unsa may reklamo batok kaniya. Samtang gipasabot ni Dr. Salustiano Jimenez ang DepEd 7 Regional Director nga formal lang silang makasugod sa investigasyon kung adunay madawat nga kopya sa reklamo. Kung mga teachers, I hope it shouldn't be online. They're supposed to submit it. Kay kung online good, mahope mo siya say. So how could we go on, investigate? Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.